Sugod na ito ba? Bisan farmers me pero mauni ang nakahuman sa akong anak sa pagsimula. Ako tidok ya. Asa naman si Bayan? Ato na bata. Nagtrabaho sila. Ugma sa buntag banday ko sa isaan eh. Ito isugmay. Ituto daw sa papanday ko dali. Dito ba dito? Kay dako ba kay ning gym? Mo gali ba? Dikit tanong ko ta ba? Mga racer din niya. Okay, game. 1, 2, 3, go. Mga igsuon, hapit na mahumanang anihan. Salamat sa inyong kusog. Bisan lisod pagpadayon ta sa atong pamilya. Maayong gabi ako, may gabi man ben. Maayong gabi. Ani ako karon sa inyo atubangan ko no. Ani ako karon sa inyo. Laot sa to? Iba na. Ay sa ibalik. Ito mo ko na daot kagahapon nga. Maayong ka na ako sa iyo tubangan kay isa lisod programi sa luyo. Itong si kuan ba gapon? Bibirle nga lisod programi sa likod. Maayong gabi eh, Maayong gabi ani ako karon palit sa inyong tabako. palito na ko yung pero ubos ang presyo karon. Aw, di bibirle. Okay, from the start ha. 1, 2, 3. Mga igsoon, hapit na mahuman ang anihan. Salamat sa inyong kusog. Bisan lisod pagpadayon ta sa atong pamilya. Maayong gabi. Aniya ako karon palit sa inyong tabako apan ubos ang presyo. Ubos ma'am, kami mismo nagtanom ani, wala kami pagulay. Kami nagabubo sa mga tanom panahon sa tinginit. Pasensya na jud, maura jud ang presyo karon. Kung dili nato ibaligya, wala kitay kwarta, sakit man pero dawato na lang nato. Ang among singot murara gulay dili. Ma'am, ma'am. Utang ko. O, das Salamat. Utang. Nganong magpadayon gihapon kita? Bisan farmers ko mo ni ang nagpa-eskwela sa akong mga anak. Ay nakapahuman sa akong anak. Kaya ang pag-uma, dili. Di ba, Aisa, di ba pag umani Janice sa Tikarin? Segunda rin ka? Ngano magpadayon gihapon kita? Magpadayon kita kay anak tungod sa Magpadayon gihapon kita taman. Kaya ang pag-uma, dili lamang kini trabaho, kung dili kinabuhi na to kini. Ay, pwede naman gihapon siya dahil musunod niya. Tapos, Kay, di ba, anak man ka, nganong magpadayon? Nganong magpadayon man gihapon? Magpadayon ka. Ayun dahil ka magpadayon. Magpadayon ka. Gihapon kita. Ano na magpadayon ta kay tungod sa atong mga anak kay diri na Katungod sa pag-uman. Pero mga tanong ka ng naman. Hindi na ko may farmers. ay na. Kay tungod sa akong pag-uman, napahuman ako ang akong mga anak. Ano na lang? Ikon ka daw, isang cellphone, kaya nagdagan man ng Oh, call. sige, Sige, sige. Padago. Sulti na dyan. Nganong magpadayon man gihapon kita? Tungod sa pag-uma diri na ko napahuman ang akong Anak, anak. magpadayon ba? Kay tungod sa Magpadayon. Magpadayon gihapon ka. Kay, Padayon. kay tungod. Wala pa. Ay, nganong magpadayon lang ta, ana man siya. Ingon gihapon ka, magpadayon gihapon kita. Nganong magpadayon gihapon kita? Magpadayon kita sa atong pag-uma tungod Kay sa pag-uma. kay sa pag-uma Nakapahuman ko sa akong mga anak. Nganong magpadayon gihapon kita? kay ang uma usa sa nagpahuman sa akong anak. Sa atong uma. Sa atong mga anak, ay bali farmers man ta. Kay ang pag-uma, maoy nakapahuman sa akong mga anak. Naka-istorya si JC ko ano na sa Permiro? Ikaw ang istorya Permiro. Lahi ka, nakapahuman, biyuda man. Sakto, sige, padayon te. Sige, padayon lang tayo mga kay di pa kay Sulti dyan. Nganong magpadayon gihapon kita? Bisan sa pag-uma dinhi ko nakapahuman ay dinhi ta nakapahuman sa atong mga anak. Ano lang, magpadayon
mamoy ang pundo. Magpadayon gihapon kita. Kay tungod ang akong mga anak diri nakahuman sa pag-eskwela. Padayon gihapon kita kay sa pag-uma nakapahuman ko sa ako. Kay sa pag-uma nakapahuman ko sa akong mga anak. Ibon ako ninyo. Direct sa gani ka. Guys, kay ingon man sa ano magpadayon gyapon ka. Tubag ni sa guys sa pag-uma nakapahuman ko sa akong mga anak sa eskwela. Ana, ato nindot ra kay tumubura. Kay kamera. Sige, otro. Sige, otro din. Nganong magpadayon gihapon kita. Kaysa pag-uma nakapahuman ang akong anak sa pag-eskwela. Kay tungod sa pag-uma nakapahuman ako akong mga anak sa pag-eskwela. Kay tungod sa uma, nakapahuman nako akong mga anak sa pag-eskwela. Kay tungod sa pag-uma nakapaguman nako ang akong mga anak sa pag-eskwela. Tubag pa rin ko. Kay ang pag-uma dili lamang kini trabaho, kinabuhi nato kini. Kana nindot dito. Kay kung mahimong ubos ang presyo ang atong digbida dili. Oh, wala. Ikaw rin dyan. Balik tayo mo. Nganong magpadayon gihapon kita. Kaysa pag-uma nakapahuman ang akong anak sa Mabakitaw ka. Kay tungod sa pag-uma Kaysa tungod sa pag-uma nakapahuman ko sa akong mga anak sa pag-eskwela. Ay katura Sige, sige. Kaya sa pag-uma nakapahuman ko sa ako mga anak. Sige, otro balik ko. Nganong magpadayon gihapon kita. Kaysa pag-uma nakapahuman ko sa akong anak. Sa akong mga anak. Sa akong mga anak. Sige da. Balik. Nganong magpadayon gihapon kita. Kaysa pag-uma nakapahuman ko sa akong mga anak. Kay ang pag-uma dili lamang kini trabaho, kinabuhi nato kini. Kung mahimong presyo ang kung mahimong ubos ang presyo ang atong dignidad dili ubos. Kasi sunod niya. Siya. Sige, ipakita natin mga malipayong gihapon kita. Pero Balik ka na mo agi ko ba lain kayo nga mag-anak ako. Pwede kanang padaagi na ko ati ako nitungod mo anak ako. Oh, ana. sige, dayon tayo diri oh, di ba? Bakit kayo mag-agi ra ko mo paminan ako mura ko tuod naglakaw aning kwan. Hoy, liton mo mingon me, nara mamura utay barater ne. Diri sa ate. Subak ano to ako? Sige. Ba nakadirete kay wala makikibuhat. Ang imong buhaton kay kana bitong usay ka nang liyok sa mga kuan bayan. Arte. Ana dayon di ba ang sa mga proximo ana na kay Tayo. Ayong pa ko na. Ako sa may dalaan na. Sa may dalaan. Amay di pa yung nimo. Bag na lang ka bag. O Dapat bilhin na siya. Ayan na pa yung Ay, ha. Magliyok-liyok ka diri ha kay para dili ra rin man. Ulmi sa kalak Perlen. Kasi Marisa magkalo. Para tuloy kayo. Ge, 1 2 3 Mga igsuon, hapit na mahuman ang anihan. Salamat kayo sa inyong busog. Bisan lisod magpadayon ta sa atong pamilya. Pero paspas yung liyo kay gauras yan, di ba? Balik te. Kanang kamo te ba, di ba? Kanang manamo surya. Dapat namo iliyok gyapon mag-ana-ana kanang usay kanang dili ra kana nakaingan na ra mo sa tabako kay mura to. Lain kayo. Oy, kana isingot mo. Kana ha. Dapat na ako makita ng action sa inyo ah. Sige, action. Oh, na mag-ihap sa tabako, nga na. Dili ra na nakaingan na. Maglingilipod mo sa mga audience. Daylay mo kuan. Wala di mo mga piog mga usay liyok sa isa. Nga na. Ana-ana ro kami din, ana-ana ba? Oh. Ana ba palingot ka na goal. Wait. That's it, that's all. 1 2 3. Mga igsoon, hapit na mahuman ang anihan. Salamat kayo sa inyong busog. Kayo na lang. Bisan lisod magpadayon ta sa atong pamilya. Eh, gusto yung tingting. Tabako ma'am. Maayong gabi. Ani ako karon palit yung tabako apan ubos. Ubos ang presyo. Ha? Ubus, ma'am. Kami mismo nagtanong-ani. Wala kami pangulay. Kami nagabubukas ang mga tanong panahon sa tinginit. Pasensya na gid mo jud ang presyo karon.
Kung dili nato ibaligya, wala ko kay kwarta. Sakit man pero dawaton na lang nato. Ang among singot murarag gulay bili. Lo si Pierre di ano? Ay, Yung kung tawgod. Ma'am, mapaligyan Ma'am, na. balik. Ay, ma'am, itugot na lang man. Practice ang mga walay sounds big eh. Sige, sige. Sige, balik na lang. Bayad, ganano ka kagbaligyan, gumukot ang Dapat kabisado ninyo kisay sunod, kisay sunod dahil Sundan ako siya. Pag umalog ka nila yun. Itugot mo na yung kita matutanan na dayon tayo kung namoy suya pwede mo magtindog kung sa inyong kuan dili ra na nakalingkod ra mo dapat na magtindog mo mag-iiba po bag na yan Lumayad sa siyong singot. ha Nag-all mo, kay barato kay Oo, tabako. ha 1 2 3 mga igsuon, hapit na mahuman ang anihan. Salamat kayo sa inyong usog. Bisan lison magpadayon ta sa atong pamilya. pas lang tayo pas gamay pas gamay Ma'am. Mayong gabi, ani ako karon mo palit yung tabako apan ubos ang presyo. Ha? Ubus, ma'am. Kami mismo nagtanong ani, wala kami pakulay. Kami nagatanong. Kami nagabubos ang mga tanong pa okay padayon na Pasensya na gid maura jud ang presyo karon. Kung dili nato ibaligya, wala kitay kwarta sakit man pero dawaton na. Ang among singot murarag gulay bili. okay padayon Ma'am, itugot na lang namo ni ma'am. Barato ra ni. bayad dayon Salamat. Salamat kay ma'am. sige next sige dito Nano magpadayon? Salamat, gibok-bok. Kay ang pag-uma diri na human ang akong mga bata sa pag-eskwela. sige padayon na Kay ang pag-uma dili lamang kini trabaho. Kinabuhi nato kini. namoy Kung mahimong ubos ang presyo ang atong dignidad dili ubos. Sige, pagkita gihapon nato nga malipayon kita pinakaagi sa usa ka kanta. Dalit na nakuha na mo. Arrangement nato. Ber, balik sa teha wait lang ato sa Dapat ba sa reaction? oy te balas natin dai pa nga na istorya siya na siya iba na dapat sa kaya na Kung mahimong ubos